wala. Adi ara bro, maayong hapon. Sir, Dungog ko nimo. ano? Ah? Wala mo kay tingog, mura mag sa karuha daw. Gagamit ka gidget, pagamit to gidget. Kaya, akong ikaalagad sa imo ba? Sige, di mo ko dungog. Ano mo madungog, Nakoy bro? pangutana ba? Putol-putol lagi. Sige na lang, at least ka. Madungog ko. Nakoy Ano, pangutana ba? bro? Ha? Sige bro, pangutan na lang bro. Unsa man ang gitawag og gisgot mong tag-abot Biblia god. Utana lang ko, unsa man ang gitawag og pintachok? Ay wala mo ko kabalo ana bro, kay wala. Ay, ba? Wala ka kabaloon sa pintachok? Ayun, balik-balik ka bro. Basta ang kon bro, naingo ko. Waga kay balo. Okay, pangutan na. Ay, ano na lang bro, pila rin nakabuok libro ng pintachok bro? Uy, lo, di man ka dungog. Lay. What lay? Di man ka madungog. Pila man ka buok libro ng pintachok di ay? Wala dito. Ana di. Ganse kay ko na mo ani kay di ko kadungog ikaw. Naka-headset, pagamit ko no headset para maana nimo ang kuan pagamit to headset. Dili, wa ko i-cheat na ba? Sige. Luya po, wala kay baloon sa pintachok. Kung sa man yung klaseng pastor ni. Ay gatoon mo kag Biblia ingon ka nga kita nagtuon tag Biblia gigitam ilad. Basta naman ni Ron, wa makibalo ko sa pintachok ni. Mata na sulod sa Biblia ka po. Like doctrine. Kana ba? Doktrina ba? Ano ba? Sa ato pa background sa Biblia wala, doktrina lang ta. Ana doktrinal. Doktrinal. Ha? Dili madungog imong tingog. Imong tingog ko na nag-comment o di madungog. Sa isa. Kaya bro, ilo. O ka na, pwede na. Sidaw. Daw. Inood ba nang ako yung plano bro ba? Inood ba nang mo ni Dr. Tito? Dahil Dr. Tito Wadi na ka na ko madungog bro. Wala itingog man. Nice. Mana ba ka na? O na, pero lalom kay mong tingog na silawom. Tanggalon ng kuan. Ha? Hello? Di, murag na si lalom. Mapay maggamit lang ka gadget siguro. Kaya para magkarsinabot Ay, Paggamit ko no gadget bay.
Unsa man ang gipasok sa imo? Kana daw, sige daw. Hello. Hello bro. Hello. Kana. Hello. Hello. Pwede ko mangutana sa imo? Ay pwede kayo si Kadasig no din Kadasig. Oy, Ay gapo. pangutanan nimo. Amot okay ra sa imo kuan? Ako mangutana ko kang gapo, bro. Okay na kay si Butlag pangutanon no do sa kibalo. Sige, bro gapo. Kana niyo pare, bro gapo ba? Asa man mabasa, bro, nga nay connection sa inyo ang simbahan, bro. Na connection sa among simbahan kay amo ako ng pare alang-alang mag pare na mo nya way connection sa among simbahan unsa Asa man mabasa na, bro? Kana ha dili na kinahanglan imong basahon the fact nga pare siya sa Roman Catholic Church na siya connection ng simbahan na alang-alang mo magpare ka daw nya wagay connection kolorom ka di man kay mo ko man. unsay mo iko-iko nga kakusog kay mong tingog diri o Kung naka-record ka siguro ba? record wala oy headset man ko Sige, ani. Asa mabasa, bro? Asa mabasa, bro, nga sa Biblia, bro, nga ang inyong pare lagi ninyo na connection. na connection sa asa may buot ni mo ipasabot connection sa among simbahan o connection sa simbahan gitukod ni Kristo asa may mong gimin Di ba kung punto manggod kay lagi kay ingon man sa Biblia, bro, gapo sa Hebrew City 28. Gani, ningon mo sa Biblia. hello Inay. Nagamit kag microphone kadasig Oo, nagamit. Mo sa ko, bro, may para bro, lain kay bro, may iko manggod. kuha na mong microphone tangtangan na ayaw na lang paggamit Okay na gapo, okay na? sige daw istorya daw Sige gapo, kanang ako pangutana ba, basta ba sa Biblia nga, kanang yung pare na koneksyon diya sa gitawag ng sa mga pare. Sa mga audio. sa connection ng mga ha Sa mga audio ba, sa mga audio. mayon tag Hudyo dili man na among mga pare di man na naay mga paring Hudyo nga Hudyo o grasa na membros Katoliko na pare sama nila San Pablo sa mga tinunan ana ug mayon kay kaning pare sa Pilipinas dili na Hudyo kay Pinoy man ta Pinoy bisag kana yung pastor man na Hudyo Pinoy man na Ito, bro. grasa Tagayad ako, bro, sa verse, bro. Kanang inyong gi-claim ninyo nga mga apostol sa mga pare. Tagayad ako, bro. Asa babasa na, bro. ang mga apostoles mga pare Oo. nasa San Juan sa Roma 15:16 ningon si San Pablo nag-alagad ako kaninyo ingon nga pare unya na pagyud sa suwat ni San Juan 1:6 sa revelasyon nga kita mga pare una di man pastor giingon ni San Juan ug ni San Pablo na unsa wala di ka pasar yung pastor ana lagi Bro, kanang ingon, bro, ba nga ingon nga pare. Pare, gina, bro. Ingon lang nga pare.
Papare jud na. Kada bitong mayon ko nga nagtudlo ko ninyo ingon nga maestro. Maestro man jud ko. Ah? Pero wala lang koy kuan kanang tawag aning license kay wa mo ko kapasar sa board examination. Kaning term ingon pare jud na siya kay ngano man normal man na kay si Kristo pangulong pare man. Unya lisod po kayo no nga yung mga sumusunod. Ikaw general king sundalo na imong sumusunod is tawag aning ni ang mamunutay globe di na pwede. No. Ang yun. Gani ang gigamit man niya nga po sa textbook ingnon man. So ikaw Dire muna klarong istorya bro. Yung pare. Direta laing translation sa Biblia kay mura mag problema kaning terminong ingon. O gani. Aya. Pakalong ingnon man nagyon bro. Nagpakalong ingnon mga ingon nga pa. Kasi nagpagkaroon ingnon wala man maingon si San Pablo dag ako nagpagkaroon ingnon. Taka gini siya oh. Ingon may giingon da ingon naman gingon. Di man sa pare da bro. Dire na ako'y laing translation dire sa Biblia basahon ko niya. Sige bro. Tanawa sa tong akong translation dire sa Biblia nga kadali lang asar man to eh katong ako ang Pinoy version nga Biblia. Uy, na po di Pinoy version guys. Katong klarohon kay Dali Pinoy version. dugay naman kay nang gibalita sa GMA wa pa jud ka ma-update ana as kang paita po ning tawo ninyong Uyawa na nga Bible no? Pinoy version. Nara Pinoy version New Testament Pinoy version na kita nimo. Wala ko kita lang bro, kita. Wala ni na-update akong basahon na. Sige bro, basa bro. Basa. Ingon si San Pablo Roma 15:16 niya pinili niya ako para maging servant ni Christ Jesus sa mga Gentiles. Tanawa ha. Ingon magyapon bro. Ginawa ko papaminaw sa pa ko na magbasa ikaw pa humanas ako kay gapanit pagali kog makaon ikaw kakanon na kay ka. Sige bro, basa bro. Ay patawa bro. Di ka punto siya pa na bro. Ginawa ayaw sa kasuko. Wala. Ginawa ko ang tungkulin ng isang priest para mag-preach ng magandang balita ng Diyos para maging banal at katanggap-tanggap ng offering sa mga Gentiles sa tulong ng Holy Spirit. Unsay gingon ni San Pablo? Gibuhat nako ang akong katungdanan isip usa ka pare. Oy. Isip naman bro, giisip naman daw bro. Ingon nga pare. Wala man siya mo, man ingon si San Pablo giisip nako bilang isang priest. Di magyapon. Sa may Bisaya nimo anak bilang isang priest. Bro, Sa may Bisaya nimo anak. isip naman Ara, bro. Nagpapare-pare na magyapon bro. Wala gyapon bro. dire klarohon ako wala man jud wala tanawa klarohon ako. Pagkaloy mo Klarohon ako. basa bro. Ginawa ko ang tungkulin ginawa ko ang tungkulin ng isang priest. Ibuhat niya yung katungdanan nga usa ka pare. Saro pag di ka kasabutan na. Tiwasa bro. Ay, all po may giisip ba? All po mo na. Wala may giisip di ana. Basahon ako paminaw tarong nga wala jud giisip diri tanawa. Pinili niya ako para maging servant ni Christ Jesus sa mga Gentiles. Ito na niya. Sa tulong ng Holy Spirit. Tanawa ha. Ginawa ko ang tungkulin. Maminaw sa ba? Di man maminaw. Maminaw ka dili. Sige, maminaw ko bro. Balik ko na kong basa. Pinili niya ako para maging servant ni Christ Jesus sa mga Gentiles. Ginawa ko ang tungkulin ng isang priest. Walay bilang ha. Ng isang priest sa usa ka pare. Jesus Ginoo ko. Bro, gingon na bro. Sumunod bro. Bilang isang pare. Bilang isang pare. Pare siya bro, dili. Bilang man. Bilang isang pare dili. Walay bilang, ayaw butang bilang, walay bilang Tara sana ko ha. Ginawa ko ang tungkulin ng isang priest, walay bilang, ikaw butangan niyo bilang. Walay bilang Dili lagi kalau Sa ko ni pasahan ti ka, di bilang. Kinina lang. Listen ka po. Basta, nadyo ko'y nabasa karon pangutanan ako'y
pangutana isa ka Oh, bo. isa. Ako'y pangutana isa ka Isa bo. lang, napay isa bro. Isa lang. Age, go. Sige. Ingon ka bro, nga si Melchizedek, diya mo nakuha sa banay sa inyong pagkapari. Tinol na pagkapo. Si Melchizedek laray ni Kristo, ana. Ya may laray mi ni Kristo. Kasi Kristo laray ng Melchizedek. Sige, ako mga tana bro. Mo yun ba ka nga si Melchizedek dili kaliwa, dili kadugo ni Kristo? Wala tay problema kadugo ba nagdili dapat nga nalaray si Kristo di ana o si Kristo pangulong pare. Wala tay problema kadugo ba na sila dilig parinte. Sige. Wala na tay problema na kayong pagka ay paminaw Sige. sa kaya ang pagkalaray sa pagkapare wala na magkinahanglan kadugo. Mura tag si Manalo ani ron nga ug mamatay itong Manalo, buli Manalo ra gyapon kadugo. Awa gyapon na. Ang pagkapare tawag na siya bukasyon. Buti pasabot kung gusto kang magpare, way magbuot nimo basta as well as ni serve kas Ginoo. Di kay usa kadugo ba to? Mura tag iglesyang Manalo ani pagmamatay si Manalo, puli ra sad tong anak ni Manalo kay Manalo clan. Sige bro, ako pangutana bro. Di mo nga dili kadugo, dili laray si Kristo kang Melchizedek. Ako pangutana bro, nabay authority. Laray oy, niingon kog laray, pero walay kadugo ay na. Kay ug magkadugo pa na di ana na si Kristo. Dili ta ug sato pa og kadugo ay ni watay labot ni Kristo dai kay di man ta kadugo ni Kristo. Sige. Ako ra magikuha Wala, sa napaday, unsa man igagaw mong Kristo? Marinti mo kay mayon ka nga magkinanglan paglaray magkadugo ay. Wala oy. The fact na nito utang Kristo, nabunyagan ta sulod sa simbahan. Konektado jud ang Kristo. Kamo konektado ra mong Ellen White kay si Ellen White di man jud mo kini yung counter. Sige, ako palop lang ako pangutana bro. Kini sige tawag si Melchizedek bro. Nga ba na authorize sa pagkuha si Kapulo? Kani Authorize sa pagkuha si Kapulo. Ang koneksyon ninyo Asa? sa mga RCC kang Melchizedek. Sige, akong pangutana. Si Melchizedek nga ba na siya kang authorize sa pagkuha sa Kapulo? Diya sa Biblia bro, ang naay authorize mo kuhag ikapulo, mga paring libita. Naa sa Hebrehanon 7:5. Unya, dili man pud mo pare, wa man mo'y paring libita, ayaw mo kapila-pila ng ikapulo. Kay wa gid mo yamo. Ay, sa bro, pangutana. Muna ako, mangutana ko nimo be, Ay, isa, bro. mangutana ko. Sa pangutana, bro. Ayaw Isa ka kang- pangutana ra ni ako, isa ka pangutana ni ako. Ninit na. Tumaga sa pangutana. Sininit ikaw ro nang mahadlok pangutana. So, ningon ka nga ang inyong mga pari diha nagkuha sa laray ni Melchizedek. Sa kung pangutana si Melchizedek, nga ba'y authorized na makuha sa halad ni Kapulo? Wala lagi tay mabasa nga si Melchizedek gi-authorize. Pero ang naa sa Biblia, ang naay otorisado base sa balaod, paring libita. O sige. Unya, kung magisgot tag ikapulo, wala mo'y labot ana. Kay di man mo, wala man mo'y paring libita pod. Sige, Diba? sige bro. Mo na klarong istorya, di mangutana ko nimo be. Abi mangutana ko isa ka pangutana be. Ato sa Isa ka pangutana ra ako ah. Ay, ato- Isa ka pangutana. Bro ka lang dapo ato sa klarohon. Kay nagisod kang Melchizedek. Ningon man kang away authorized si Melchizedek sa pagkuha kay Kapulo. Akong pangutana, akong challenge sa imo bro. Kung ako'y mabasa nga nagkuha sa Kapulo bro, o yun ka nga na makaka bro. Wala lagi tay problema ana. Og naay mas maayo og naa. Oh, Sa may okay. ana og naay authorize karon ang pangutana base po das Biblia. Tayo sa Ang pangutana. paring libita man. Sa tubaga Oh, ang paring libita man paminaw sa ba? Paminaw ni. Hadlok man ka bro. Ay sa hadlok good. Kasi hadlok ikaw ro man ang mahadlok pangutan-on itubag naman ko. Ani, ningon man ka nga way authorize si Melchizedek sa pagkuha kay Kapulo. Nya kung ako'y mabasa bro, nga nagkuha si Dili Kapulo. ba ayaw sa ba mangbot akong ipasabot kung diha sa New Testament wala tay mabasa kay wa may giingon das New Testament nga si Melchizedek mikuha mo bitaw tong nikotlo ko Hebrehanon 7:5 na diha sa New Testament ang naay katungod giklaro na nga naay katungod diha mukobra mga paring libita sa ikapulo ha kung mabasa nimo sa Old Testament kasi Melchizedek nang obra ikapulo mas maayo pero ang pangutana pari di ay nang inyo nga pastor man so may labot inyo anang ikapulo Dili. oh nya Ay, naabot na taog ikapulo ani nga atong isyo ang pare konektado bas Ginoo dili mao ra mong to Wala kaya ako gikita akong klaro bro kay ngano giingon man ka nga si Melchizedek connection sa inyong gitaw RCC. Naningutana ko sa imo kung nabe authorize ingon ka wala. Ningon kasi yung babag dito wala. di ako na lay mangutana na lang ko bro mangutana ko bro pwede ra Musibat man ka hadlok ko ka maipit bro. Ay, ikaw raman ang musibat isa ra gani ka pangutana ako bro isa ra gali ka pangutana
Adlok pangutana po bro. Ikaw may mahadlok pangutanon. Sige bro. Ako nagtubag ko sa pangutana nimo. Ako mangutana ko isa ka pangutana be. Wala pa panahon man akong pangutana sa imo bro. Kaya waman yung gitarog tubag. Ay di unya na yung pangutana. Isa ra man ka pangutana ko ah. Isgot mangutag ikapulo god. Be pangutana ko. Bro. Adlok ko ga bro. Kasi ikaw ra nang siyaw kay tanan kay anong mahadlok mo pangutanon nga give and take man ta dire na unsa mo. Ako magiklaro kay ningon mga nga si Melchizedek way authorized sa pagkuha si Kapulo. Niya ako mabasa na ko nga bro. Oh. Si Melchizedek nagkuha kay Kapulo. Diha lagi sa New Testament wala tayong mabasa nga nay authorized diha na. Nay mabasa na tong si Melchizedek gi-authorize. Wala kay niya kung Ano paminaw tarong ba kayo? Na kay mabasa sa Old Testament ay mas maayo. Kaya pa tanawa gipangot kana question na nimo. Ngano man si Melchizedek pastor din na. Dili pare. Oh, nya ngano mag-apil-apil man inyong pastor. Wala yo mo bitan ning madlo ka pangutanon. Ano pa nga may bro, niambak lang ka sa pastor, kaya akong bisigutan ng pari man. So inay na lang bro. Kasi pare, May na lang bro. Sige, tagaan ka kapangutana bro. Okay na. Sige. isa ka pangutana. Sige na lang kay maipit. Matod sa inyong pastor, Oh. sweldado inyong pastor. Oh. So, ang kanang sweldo sa inyong pastor, ikuha dyan nagikas mga membro. Oh. Kaya kanang mga membro, naghatag nagikapulo. Oh. Di ba? Oh. Karon ang pangutana, niya. Unsa may sita sa Biblia, mabasa na to, nga ang kanang ikapulo, ihatag dito sa simbahan sa Seventh-day Adventist General Conference. Sitas. Oy, naigi mabasa bro. Gihatag dito sa mga pastor. Pero may Kasi wala ko mangutana dabay mabasa. Nangayo lang kog sitas, wala ko mangutana ni dabay mabasa. Nangayo lang kog sitas, naabay sitas sa Biblia. Na bro. Na ang Seventh-day Adventist mo ni tagaan sa ikapulo. Nawa. Na bro, na mabasa. Age, nadaw. Ge, asa, basahon. Na. Ge, basa. Paminasa. Natay sitas matag may tungod sa mga pastor. Ang problema lang Ay di wala ko mangutanag may tungod banos pastor. Ang akong pangutana naabay sita sa Biblia mabasa nga ang ikapulo ihatag sa simbahan sa Seventh-day Adventist. Ingon kag naage atong ikuan ipagawas. Are. Sitas. Sige, sorry sa kuha, ilong sa para dito magpasapaw. So, na ako'y mahatag sa imo ha, giingon dira nga doon ay katungod sa paghatag dito sa mga pastor. Pero, dili, wala magkasa dito nga, 70 Adventist, imo sa bungaga, malagin mo lagi ba? Ay dili ba brad wala man ko mangutana brad og ang pastor ba gitagaag katungod or tawag kaning ni Okay, kabalo ko sa imong wala ko mangutana na paminaw sa wala ko mangutana kinsay na ikatungod mo kubra ang ako ba nabatay mabasang sita sa Biblia nga ang ikapulo ihatag dito simbahan sa Seventh Adventist. Oh, lahi lagi na. Yung kag naa. Bro, palisi lagi na nga pangutangan. Yung kag naa, ige ipagawas og naa ba? Ipagawas daw, go ahead. Bro ka po. Palisi man na imong pangutana bro ka po kay ngano. Kabalo biya ka nga sa panahon ni Kristo wala ba gitawag sa 20 Adventist. Unsa day ka? Wala di ay. Ayaw na lang ingon og naa kay wala man di ay. Di kay palisi man na imong pangutana nimo bro. Layo mas tinuod na. Kasi layos tinuod. Mao man yun akong pangutana. Ay, mao na yung pangutana nimo. Ako, mangutana ko sa mga bro. Kay palisi man to. Nabay mabasa niya sa New Testament nga mga pari tagaan og ikapulo. New Testament? Oo. Bro, Nabay mabasa sa Biblia. Bro, nakamute. Ha? Bro, nakamute ka bro. Okay raman, araman ko, mabasa raman. Oh, mabasa madungog raman. Si Juan, si bro, Juan. Nakamute siya. Palisi daw nga pangutana. Si palisi. Sige, Ito na nag-imbak sa inyong simbahan ang ikapulo. Sige, Kaya hindi mabasa niya. Ingnon na Ang mabasa nga pari. Sige, basa ka nang mabasa nga pari nga gitagaan og ikapulo. Sige. Tagagi kapulo. Verse. Okay, mabasa na ko. Sige, basa. Basta saksi mo ha, nga wala dyan mabasa ha. Seventh Adventist, sa regi ingog na Palisi saksi mo ha. Ayaw lagi na yung pangutana kay palisi na. Ayaw lagi na. Nara, si palisi, dili man na palisi intahon do do. Eskriyento. Ay, gusto rin ka po. Butbut ni mo. Di ba niingon ang Biblia? Basahon akong Biblia ha. Malatyas 3:10. Tanahon ako ha. Malatyas 3:10. Mo di ba mo na inyong gamito? Bro, ayaw ka pa.
di ako basaw na. Sa Old Testament. Ayaw lagi tayo dahil sa Old Testament. Nato sa New, gapo. Naaman ta, guys, kot man ta 10%, di ba sahon ako ng 10%? Gapo, paminaw. Ako pangutana na pa naman Maadlok mo ka basahon ng 10%, di ara 10% ningon no. Ay sa gapo. Yes, Jess. Dada ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo. Aron adunay pagkaon dito. Walit talong si gapo kay istoryawan bro. Walit gapo, walit talong. O da, surrender. Pataka Surrender. wala ka na mao gapo. Ang akong gipangutana. Kasi wala mo paminaw sa lagi. Wala maga sa tumong. Kaya kung pangutana sa New Testament nga pari na mudawat og ikapo. Nabay mabasa. Di ara, basahon ako. Sige, Basahon basa. ako. Sige, basa. 16, 1-2. Sa asa man na? 16, 1-2 sa unang Korinto. Sige, kana. San Pablo mingon. Si San Pablo pari ha. O niya. Iyo, May imuwala. tungod sa kwarta ay paminaw sa ba. Unsa maning di man maminaw. May tungod sa kwarta nga ihinabang sa katawhan sa Dios dito sa Hudya. Buhatan ninyo ang akong gisugilon sa mga kaiglesiyahan sa Galicia. Sa unang adlaw sa simana, matag simana ha, dili Sabado. Unang adlaw matag simana, ang usag-usag kaninyo kinahanglan magahin og kwarta sumala sa inyong kinitaan. Samna 10%. Kwarta kinitaan. Kwarta sumala sa inyong kinitaan. Tigumon kini aron maandam na inig-anha ko. Muna ang kaming Katoliko nami tayteng. Kada bulan may magatag. Wa kaya mo yatag, dili pinugsanay. Karon, basahi ko sa Biblia nga nay pastor sa 70 Adventist 5 ani. Go. Bro, ako sa klaro lagi bro. Ako klaro ba? Kaya kasi Pablo pare, asa lagi nabasa. O magay mabasa nga si Pablo pare. Nga mingon ko karon nga. Gibasa na nako ganina. Ay, dili lang ito ingon to. Agay, wa na minaw. Lagi ka. Kaya gingon dito ingon nga pare. Wala ingon nga pare, Brad. Wala ingon nga pare. Kasi akong basahon ha. Si Roma. Roma. Pinoy version. Pinoy version. Pinoy version. Bilansa sa Pinoy version bro. Giisip. Gingon dito. Giisip. Wala giisip. Wala giisip. Wala giisip. Bitot lagi na yung mga po. Ayaw ko ilara lagi. Lagi, basahon ako ha. Paminaw ha. Basahon ako ha. Paminaw ha. 15-16. Pinili niya ako para maging servant ni Christ Jesus sa mga Gentiles. Ginawa ko ang tungkulin ng isang priest. O lagi. May isip. O gali, ginawa na isang place. Sa iyang kagalingon. Unsay binisaya aning gihimo ko. Unsay binisaya aning ginawa ko ang tungkulin ng isang priest. Tungkulin. Gali, tungkulin din ng isang place. Tungkulin ng isang place. Ginawa daw niya. Gihimo niya ang katungdanan sa usa ka pare. Dili pastor. Klaro kayo. Karon pabadlong basahi kog sita sa Biblia si San Pablo pastor. Go ahead. Badlongan na naggapo. Nana ko'y nabasa. Si San Pablo pastor basahi ko. Sige, basahi ko. Sitas. Diya pa. Baluapan pa gyud. Sa sulat ni San Pablo, sulat ni San Juan sa Revelasyon 1:6, follow up. Sige. Katawa ni Ron. Sige, follow up. Ingon San Pablo, San Juan. Sige bro. Gihimong usa ka gingarian sa mga pare. Atras ta sa 5. Sana to? Gikan kang Kristo ang kasaligang saksi. Ang unang gibanhaw mausab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gigugma kita niya o pinaagi sa iyang kamatayon giluwas kita niya sa atong mga sala unsa man gihimong usa ka gingarian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. Dili pastor. Sige, pangutana ka po. Dili pastor. Pangutana ka po. Ako pangutana. Kanang gibasa yung sa Revelation.
tense na siya o present tense? Uy, dili na lang kinahanglan past tense pa nag-present tense. Dapat nga niingon Oh, si Sanuan, isa. hihimo tangging harian sa mga pare. Lagi. Wadi pastor, oy. Lagi. Wadi pastor. Lagi, asa man siya? Ah. Asa na siya nagisgot? Ay, kadali lang. Asa na siya nagisgot? Sa langit o dali sa yuta? Oh, diya sa yuta. Ah, tanawa. Oh, diya, basahon ako para maklaro sa yuta gyud. Og nihangat Para ko. maklaro sa yuta gyud. Bro. Jess, 5 Jess sa gipadayag. 5 Jess sa gipadayag. Bro ka po, isa. 5 Jess sa Ay, sa kagapo. Ningon mo ko diya nga, og nihangad ako. O niya, kumayang kung nihangad, nasa yuta. Amay nihangad, ana, nga amay nihangad. Ay, Pataka sige. na magkagibuding dugang-dugangan ang Biblia nihangad ha. Tanawa ha, namabasa diya. Ah. Sa Revelation. Nagina, Tanawa oh. naitrono sa mga... Oh, gihimong usa ka gingharian sa mga pare. Unsa? Mga pare, dili mga pastor. Asa magalagad? Di basahon ako Biblia asa magalagad sa langit ba? Paminaw. Kay basahon ako asa magalagad sa langit ba? Asa doon Yes, 5 Jess sa gipadayag. Mo lagi ni di maminaw ba? Sige. 5 Jess sa gipadayag, mingon. Gihimo mo silang gingharian sa mga pare aron mag-alagad sa atong Dios og magari sila sa kalibutan. Sos di gyud pastor. Okay, tanawa ka po ha. Gingon diya. Tanawa ka po ha. Sa gingon po ka po. Og diha gitanaw ako sa trono. Nga may trono gisgutan di ka po. Ay sus. Bro, nakamute na bro. Brad. Naay trono og sa wala, dapa ka pare, wajay pastor. Wala pastor. Nay pastor bro. Amo tugasan na ipasok imong pastor. Asa na ipasok? Sa episo, Ingon ni bro. Sanuan, Episo, bro. gingarian sa mga Bro, pare. episo, bro. Okay, ako pangutana. Unsa may nabasa nimo diana? Gingarian sa mga pare o gingarian sa mga pastor? Bro, yun din, baliw, basa. Sa langit na ginarian sa mga pare. Sa langit na. Sa langit bro. Dili gingarian sa mga pastor pare di ay. Sa langit na bro. Sa langit. Ayaw pataka bro. Nya karon sa langit. Be, butang na to inigsakan ni Pastor Bacalario to sa langit. Pare man. Ilang po sa simpirno. Wala ayaw pagpataka kay ano. Revelation. Sa langit na bro. Sa langit na. Katawa lang. Pagsaka ni Bacalario ito. Uy, gingarian sa mga pare wala gini diri. Pastor ka langkot ka sa simpirno. Sige bro. Amo. Bro. Asa mo ginabasa bro nga na-authorize ang inyong pare bro? Sige na bro, tagay dyan ako bro. Na-authorize. San Mateo 16, 19. Kinsa may gisuro Si San Pedro, itagaan ni Kristo og Yahweh. Authorization ha? Basahon ako. Si. Authorization. Si Pedro. Basahon ako ha, bro. kaning. Bro, si Pedro. Ay, sa paminaw pa sa ba? Sa mabasa ka si Pedro. Paminaw sa! Ayaw sa laging sapaw-sapaw kay nangutana man ka mubasa pa kog Biblia. Ang akong gibasa nga translation kining gitawag na tog Amplified Bible. Basahon. San San Mateo 16:19. Basahon nako. Authorization man kay mong gipangita. Dili palisi ha. Authorization. 19. I will give you the case. Open and close parenthesis. Authority of the kingdom of heaven. And whatever you bind, forbid, declare to be improper and unlawful on earth will have already been bound in heaven. And whatever you lost, permitted, declared lawful on earth will have already been lost in heaven. Isaiah 22:22, Saint Matthew 18:18. Naay authorization gyata ni Kristo. Onya, sa San Mateo 28:19 ang gisugo diya og sa San Marcos 16:15 og 16 ang gisugo diya mga apostoles ni Kristo.
dili mga pastor sa Seventh-day Adventist. Unya kinsa man ning mga apostoles ni Kristo? Si Kristo, Hebrehanon 3:1, apostol o pangulong pari. Therefore kay pangulong pari man siya, ang iyahang mga apostol, mga pari pod kay pangulong pari gud. Karon walay mabasa pastor sa Seventh-day Adventist gitagaan og authorization. Mao na nga kay diha sa San Mateo kay sa San Pedro may gitagaan og yawi sa kining gingarian sa langit authorization. Dihang namatay si San Pedro, kinsay ni puli, kinsay ni dawat anang authorization na kay hingingon mas Kristo. Sorry naman ko, bro. Gapo. Ay, dili gitubag na ko to yung pangutana paminaw sa. Bro, apit na mo. Oy, naunsa. Nakinahanglan mo kag explanation. Wala gini di maminaw tubag. Bro, po. Kugi mangutana pero dili maminaw tubag. Kumbaga sa ako na. Asa lagi mabasa nga? Itubag na nako. Kamalami kaya tong explanation ako di lang kamo dawat og explanation. Kailangan literal gyud mabasa nga ang mga apostol. Lagi literal mabasa o si San Pedro. May gingon. Ningon si Kristo ihatag ko kanimo ang mga yawe. Authorization sa gingarian sa langit. Dihang namatay si San Pedro, gipuli na ni Saint Linus hangtod ni Pope Francis. Amo wa gyud yamo. Unya pare gingon. Ha? Pare gingon. Kinsa man na ang si San Pedro di na pare nga si Kristo pangulong pare man, di man pangulong pastor. Sige na. Bro, basahan ko bro. Ipiso ko na ba pare dire bro. Ipiso. Okay, basahon. Explainan ka na ko ha. Sige bro. Ang Episo kapitulo 4 bersikulo 11 gasa na. Inyong mga pastor dili ka pasar ana kay di mo na gasa inyong pastor bukis. Paminaw sa ba? Paminaw sa ba? Brad, paminaw kus pangutana nimo brad. Paminaw sa kuntubag. Kanang Episo kapitulo 4 bersikulo 11. Nabuslot na siguro ning Biblia na kung binasa anak balik-balik. Nag-ingon si San Pablo de ana, paminaw sa. Paminaw ka sa kuntubag dili. Nag-ingon si San Pablo sa Episo 4:11, ingon niya, pasahon na to kay murag naluoy man ko ani tawhana kay gusto man niya ipabasa. Loy. Naluoy lagi kayo. Ano? Paitasan. Pasahon na ko ha. Episo 4:11, diya. Kay mo ba na imuhang gamiton iilot nimo, dili lagi na pastor sa Seventh-day Adventist General Conference. Basa. At kalooban niya ang King James na akong gibasa ha. Tagalog. At kalooban niya ang mga ibang ay naging mga apostol. Ang mga iba ay propeta. Ang mga iba ay ebanghilista. At ang mga iba ay pastor at ang iba ay guro. Karon kaning pastor nga giingon diri ayo sa komento kay magtubag pa ko. Kining giingon nga pastor dili ni inyo sa mga Seventh Adventist. Kinsa man ning pastor? Mauni ang gitawag og mga obispo, kardinal, santo papa, mga kaparian nga nagbantay sa turel nga ni Kristo. Nga mao ang simbahan nga gipalit niya siyang kaugalingong dugo. Basa King James gyapon. Buhat 20:28 niingon si San. Paminaw sa magtubag pa ko. Paminawa sa akong tubag wa pa ko mahuman. Masakitan man kadayon. Sige. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan. Nasa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakainin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Kinsa ko no? Mga obispo. So kanang mga pastor diya, maunang mga obispo nagbantay sa katauhan nga nasulod sa simbahan ni Kristo, ngayang gipalit sa kaugalingong dugo. Mao na ang simbahang Katoliko nami katedral, nami parish priest, kura paroko. Kuha kamo bisan na lang seminaryan sa inyong obispo, wala. Bisag kalo, wala. Si San Pablo namulong siya sa Episo kapitulo 2. Pilipos kapitulo paminaw sa last na lang ni tubag na ko paminawa sa kay katinawan man ning ato. Minaw. Sa Pilipos Episo kapitulo 2 bersikulo paminaw sa ba? Sa kapitulo 1 atong basahon ning niya ha 1 live ni. 1. Sino mo gayo? Diya 1. Sige. Atong basahon na.
Diya atong basahon. Kaning na ilogo sa 70 Adventist. Ayaw na. Kaning King James version nga na ilogo sa 70 Adventist para walang dayaan. Uy, kag Katoliko na ba ito? Hindi mabasa. Yeah. Saan gyapon? Basahon ako. Basa ay paminaw sa. Wala may pastor sa 70 Adventist yung nabasa sa Biblia niya. Ikaw, sikag supak-supak. Wala yung Adventist na Wala, mabasa, oh. noy. Kaya, Pilipos chapter 1 verse 1. Tingon. Paul and Timothy, bound servant of Jesus Christ, Brad, to all the saints in Christ Jesus who are in Philippi, with the bishops and deacon. Namoy deacon? Namoy obispo? Pagsuroy? okay na. Okay. Mutang ako. Puta na. Okay. Pangutan na sa imong gibasa sa Episo 4:11. Nabay pare nabasa wala. Pastor, nya kanang pastor mo na mo mga pare kay sila ang tinuod nga mga pastor. Kanang inyo kay pa pastor dili pare. Hallelujah. Wadyo na, piki na siya. Piki na. Ngano man, kanang pastor nga giingon diha, sa gitawag pa na og tinagalog, pastol. Sa kinat sila, pastor. Sa in English, shepherd. Sa Bisaya, magbalantay. Buoti pa sa bot, kora paroko kon paris priest. Namoy paris priest? Wala ya mo. Sige. Pangutan na. Ay, kataka nagigamit niya. Ang background pag ana no. Ang gasulat pag ang Episo 4:11 si San Pablo. Okay, Kinsa okay. San Pablo? Okay, next question. Pare, asam basa? Roma 15:16. Wa joy Okay. pastor. Episo 4:11. Nay mabasa ng apostoles wala. Ha? Nay mabasa apostoles wala. Naay apostoles. Okay, na. Kanang mga apostoles. Okay, na. Si kanang mga paminaw sa ba? Kanang mga apostoles nga giingon diyan na buti pasabot anang apostoles to send pinadala, padala. Di ba? Paminaw sa mo explain pa ko. Mo explain pa ko ba kay nanguta katinawan man nga to abra pa explain ako. Sige. Unsa man di man maminaw. Di ni debate para kategorikal ha. Naay apostoles mabasa. Unsa man ning apostoles? Basig wa ka kay balos apostoles, basig palisirin ni bawaan nimo. Sige. Ang apostoles buoti pasabot kining gitawag pinadala gipadala to send. Mao na nga ang simbahang Katoliko daghan mig mga misyonaryong pare. Pilipinas para Kristiyanismo ng Pilipinas 1521 si Father Pedro Valderrama. Kamo namoy mga misyonaryo sige ra mo pa nakasaka ng kabalayan di inyo ramog manok mo ikaw gilingong pagaran. Sure mo oy. Covid. Okay. Laing pangutana. Sige. Karon diya sa Episo 4:11 na nabasa nga apostoles niya diya nasugod niyo mga pare. Karon nganong wala man ginahanglan ang mga pare ninyo diya. Sige daw tubag. So wala natural alang maghinganlan ni San Pablo ng mga pare sa Roman Catholic kapiting dagana. Di man pareha sa inyo ang mga membro nga maya pragbuta perting gamaya. Sige. Alos iwaga kali mo muloko paning Pilipinas. Nya alang maghinganlan ni San Pablo dito nga namay uban panalitan karon. Naay among silingan diri nga ordinahanan na og dikon karong October 30. Bro, Pagkaunom kabuwalan na ordinahan nagpare. Bro, Alang mag i-record pa na ni San Pablo dito nga wa pa man matawon ng tawhana sa panahon ni San Pablo. Bro, gapo. Giingon lang ni San Pablo nga gasa na ay mga apostol. Bro, gapo. So kanang mga apostol, mga gita paminaw sa brad. Kanang mga apostol mo nang gitawag mga misyonaryo to sit ba pinadala mo nang dagan kami mga misyonaryong pare. So ikaw gusto ka mamahimong misyonaryong pare, usod ka, eskwela ka na nimo. Kamu wagid mo sige mo pa nakasaka na mga balay mo ra mo kiring sungkaban. bro po, sige, last mo lang bro po. Sorry kayo, kay nakasakit ko sa inyo, sorry kayo. So last na ko po. Wala man ikaw na sakitan. Sige. Last na ko po talaga po, diya sa gitawag sa Ebrohanon City 28. Pakibasa ko bro, ayaw bro. Ebrohanon City 28. Sige bro, last na bro, last. Katong kung ilisa ng pagkapari, ilisa ng balaod. Basa. Kaya pala po ato, dungan to ba? Katon yung Bible bro, para bro, katon yung pari. Sige bro. Ano sa inyo ata yung Bible, walay pare, dili klaro. Katong klaro kayo, katon yung pari. Kaya para dili kayo, na may mga viewers niyo. Sa inyo ang Bible ba? O dili klaro kay walay pare? Kalantad kayo bro, ba? Asal yan. Di paminaw sa kay amo klaro na pare sa inyo dai dili klaro kay walay pare. Wala may pare sa mga bro, mga pastor mo sa mga bro. Mao di ay nga problemado kay ka kay bisag inyong Biblia way pare. Sige bro, basa bro. Sige, basa bro. Ebrohanon City 28. Sige bro. Okay, basa City 20 ano? 28.
28. Sige bro. Ang balaod ni Moises Oh. pagpilig mga tao Oh. nga dili hingpit aron mamahimong labang pare. Tapos? Apan ang panumpa sa Dios Uy, nanumpa sa ulahing ko. paminaw sa Sige, nanumpa man. Kung mo magbasa sapaw-sapaw naman ka. Sige. Unsa man ni maminaw ka, paminaw ha. Sorry. Sige. Mao na nga di ta magkasinabot kay pag mo magbasa mo batin na ka. Sige bro. Mo ka problema ka kay inyong Biblia way pare. I love you bro. I love you bro. I love you. Sorry bro. Nang mag-I-love you makanako. Okay. Nang mag-I-love you makanako. Love you rin, Ano man. pagpare? Love you rin, man. Bayot naman noon eh. Love you rin. Sige go. Basa bro. Sige apan ang panumpa sa Dios nga ulahing miabot kay sa balaod nagpili sa anak nga gihimong hingpit hangtod sa kahangturan. Sa man eh? Okay. May mo question bro. ani. Ako pa na bro. Nag-isgot to ba bro? Wala pare karon bro wala. Ha? Nag-isgot ba wala pare karon wala? Na Japon si Kristo pangulong pare. Pag naog na diri sa kalibutan, pag pagkataon niya Santa Maria kinsa man siya? Hebrehanon kapitulo 3 bersikulo 1. Minaw. Dili isa bro. Paminaw kay walay pare da inyong Biblia, mo nang paminaw sa Biblia lay pare. Ya, tisono. Mga igsoon kong Kristo. Paminaw sa bawa mo mahuman di ka katawa muram tani walay buot. Ayos sa gabak. Kaya itong isgutan. Dili wala man ta mo ambak nangutana kang napay pare karon na Japon. Dili gali. Ay sa kanila lang sumala sa imong gibasa sa Hebreano City 28. So diha ta magkuha punto. Kay mo man ang last katapusan nga pare. So ang pangutana po. Last katapusan pare tanawon City 28. Lagi. Ang balaod ni Moises pagpilig mga tao nga dili hingpit aron mahimong labang pare. Tapos Apan ang panumpa sa Dios nga ulahing miabot kay sa balaod nagpili sana kay gihimong hingpit hangtod sa kangturan. Ayaw kalimot nga ang balaod sa Dios sa Old Testament gigisgot magaani niya ang panahong Moises no. Maminaw sa ba? Mo lagi dili lagi maminaw basta magtubag ko magsapaw-sapaw. Tana ko bro, dali lang ay saba. Kay mo tana ko. Uy. Kung na kang pangutana, gatubag ko kasi yung pangutana. Ya, ang balaod ni Moises sa kapanahonan Old Testament, ingon na Dios, ang pare walay pagkatapos hangtod sa kaangturan. Although ang mga tao nga nahimong pare matapos na mga matay mo na. Pero ang pagkapare walay pagkatapos ikaw sa himuon man imong pastor. Wala lagi pastor, wala dili ka pastor imong pastor period. Bro, gawas ako bro, di naman siya pa istorya bro, di naman siya mga pagpangutana bro. Surrender. Surrender. Kung pagsumporta na, surrender gigapon. Gitubag na nako, di lang ka maminaw sa kung tubag kay gusto nimo magsapaw-sapaw ka. Dili man ni kuan bra, dili man ni tigbakay sa plaza nga pa ta mo mag-explain what in ka. Sige, pangutana ko. Minawa akong tubag kay naminaw ko si mong pangutana, Okay, wala sige, pa gali ko moingon nimo next question. Mo diretso na kag sapaw. Sige, pangutana ko. Oy. Sige, tanong ako pagtubag kay ano bro, pangutana. Sige, magpangutana in taon oy ako. Pangutana ko nimo. Bro, ano respeto mo kasi mga bro kay mga amigo man ta. So ang imong gibasa man god, Hebreano City 28. So akong pangutana mo ni, giingon dira sa kini nahimo siya nga anak na nahimong lingpit hangtod sa kahangturan. So siya ang kahangturan mo himong pare. Ako pangutana. Kini nga verse gisgutan ba diri nga napay mosunod nga mga pare wala. Na, si Kristo di ay. Wala na. Wala. Ade, ako'y mangutana ko regarding aning Episo 4:11. Mangutana ko regarding aning Episo 4:11. Okay ra nimo? Okay kayo kasi Kristo ra gipasabot mo. Again, sa inyo ang Biblia, sa inyo ang may Biblia dai. Paminaw sa kay mangutana nako. May line dia bro. Paminaw sa. Sa inyo ang libro kaning fundamental belief ninyo. Itit fundamental belief. Sige. Niingon man nga ang Seventh-day Adventist usa ka protestante nga kapunungan organisasyon. Karon pangutana, kanang pastor sa Episo 4:11 dihang giingon, pastor ba nas mga protestante? Yes or no? Unsa may gisgutan nga bro, pastor dili. Dili ako mangutanag unsa nang pastora nga gisgot na nagpastor dili. Kanang pastor nga gihisgutan sa Episo 4:11, pastor ba na sa protestante? Yes or no? Sumala sa mabasa bro, ibasa naman ang pastor ko ni. Ikaw ni bahala din. Lagi pastor lagi. Pero ato klaroon ug asa nga pastor na. Pastor ba na sa protestante o dili? Yes or no lang. Mo nana Simon sa uning pagubad king ano nana nga basa dia pastor. Usay na Simon sa pagubad. Wala dia. Nangutana ko nimo kanang Episo
Episo 4:11, pastor ba na sa protestante o pastor sa protestante na explain kung no explain. Oh, listen po, ang gingon dia pastor dili pare. Mo ganin ninyo kasi way pare karon. Mo lagi ba wa man ta maging pare ba nagpastor? Oo. Akong giklaro kay pamugos man gina nimo nga pastor lagi. Oh, pastor mo. Nya kinaaman sa inyo ang libro nga protestante mong dako. Pangutana, kana bang pastor na adiana sa Episo 4:11? Pastor ba na sa protestante? Yes or no? Pastor lagi nang gisgutan lagi dia. Wala ko nang gisgutan protestante. Lagi wala tay question wala tay question. Oo. Dili wala na ko nagi-question kung pare ba nagpastor. Oo, tay may mo Ang ako kay kung gisakyan ang imong pangunahuna nga pastor gid na ba? Pangutana asa man nga pastor? Pastor ba na sa protestante o pastor sa dili protestante? Ah, ako to magana bro, pastor lagi des. Ah, wala ni ko mag-specific kung saan nga. Wala lagi ko supak anang pastor sa kuan. Ah, may Sa wala lagi ko supak ana kung pastor ba nagpare. Alam ba kay Ang ako ba, kanang pastor nga naagisgutan sa Episo 4:11, pastor ba na sa protestante? Yes or no? Oh, basta pastor rin ang gisgutan pastor. Muna na siya nga pastor. Na sa imo kung saan ni. Lagi, nagisgot lagi pastor, wala tayo question na, gisgot og pastor. Oh, dili man pare gingon. Pangutana na ko, pastor ba na sa protestante? Yes or no? Wala may katungod ang pare bro, mga kuan bro, para wala magisgutan. Wala lagi ko nangutan nagdabay katungod ang mong pare dana. Oh, Kana bang giingon di ana bang pastor nga giingon, pastor ba na sa protestante? Yes or no? so ang tubag na ko diya bro, nara sa katungdanan si pare. Ah, sabi sa pastor bro, wala Wala, tanawa katungdanan na po sa pare, nidagan na bugag katungdanan sa pare. Labong basahan ka na kung pare, di kam tuo. Ikaw bala diya bro. Oh, surrender. Ayaw sa. Surrender? Kaya taga bro Peter. Surrender? Nasi bro Peter. Pangutana ni Gapo, protestante, pastor ba na sa protestante? Yes, pastor na siya sa protestante nga nagprotesta sa pagtulungan sa Katoliko nga dili haom sa Biblia. Kaya ang Biblia, ang magsiman sa iglesia, pastor, magtutugno, propeta, wala yung magsiman sa iglesia. Yan ang iglesia karoon ng panganay pare na namatod na nila, si Kristo mong nagpupod, umong na. Dahil kung bulong pasawa ko na ang Johanon City, 22-23, wala na to group kasi mga pare tungod sa kamatayon. Na. Ako sa episo, yan sa episo, ang magkatiman sa iglesia, pastor, magtutuglo o propeta. Di na ka makibasa diya ang pare. Ang pare sa Biblia, kung imong basahon, ang trabaho sa pare, dili evangelista, dili magwawali. Ang trabaho sa pare, ipapilisit na siya sa makasasala na mag-ihaw o malanaw, niya magdala o dugo ngadto sa templo. Magdala o dugo ngadto sa tabernakulo. Ang inyo ang simbahan ron nga mga ang sisi, dapat tabernakulo. Lawa mo tabil. Sumuta na ko laban na yung mga dugo niya. Mo nito daw sa pare. Diba wala na. Wala na. Sumala sa Johanon City, 22-23, wala na dugo ito ang pare tungod sa kamatayon. Ano talaga po? Okay, laing pangutana. Kay ingon man ka nga pastor sa protestante pero namortistas katolikong pagtuo. Ilabihan mang pagkadaganang namortistas pagtuong katoliko ron. Asa man aning pastora nga protestante imong gingon? Okay, salamat sa mga pautana. Pastor na siya sa protestante nga nagsunod sa dugo sa Diyos. Ayaw kinong basa patahon ang pinadaya 14 walay lain nga luwason. Ang luwason diya nagtong balaan nga nagatuman sa sugo sa Diyos ug nagupot sa tinuhan ni Jesus. Walay labot ang born agoy. Kaya lang born agoy, di na mo tuman sa napulo sa sugo. Kaya isaw pa sa sugo, bahin man na nagwikot sa adlaw ng kapahulay. Diba? Ang kanang nga siya, pastor na siya nga nagtuman sa sugo sa Diyos o naghupot sa tinuuhan ni Ginoong Diyos. Sunod ang sana. Okay. Pastor nga nagtuman sa pastor nga nagtuman sa sugo sa Dios. Ilabihang daghanang pastor nga tuman sa sa sugo sa Dios. Asa man gid aning pastora? Okay.
asa man imong itudlo nga pastor nga nagtuman sa sugo sa Dios. Kanang general conference gatuman sad. Okay. Kaning Linis tawag siya. kaning niang Okay. lokal ingon sila Linis siya. tuman pug kuno sila. Kaning live Advent Union tuman sad sila. Okay. Bisa Sabot sa ako. ako kumaman. Oh, ang anong basta kay daghan kayong pastor nag-claim nga nagtuman mis pulo kasugo, nagtuman mis Biblia. Hayon man ani mga pastora. Tubag, pastor nga naghatag o ikapulo alang sa tibok kalibutan kay ang sugo tumala sa Mateo 28. Bro, wala ko Minaw mangutana ba? bro, og pastor ba Ayun. na nagatag og ikapulo? Ang akong pangutana Ay, asa ni pastora, kay daghan kay pastor karon. Di pa humanta ka ganiha og pangutana, pamana po og tubag. Ay, mao imong tubag. Napaw, walay man napaw makasagad langit. Okay. Labaw na ka. Pastor, minawa, pastor nga nagtuman sa pagwali sa tibuok kalibutan. Kay ang sugo, iwali ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Kanang mga lokal, ay lokal raman na. Imo dahil na siyang taginoton, wa maganda na kaabot gani siguro sa Manila. Oh. Ang sakawan yun, ang General Conference, maon na siya nagwali sa tibuok kalibutan. Anang suok sa kalibutan, iwali ang maayong balita, mahitunod sa pingharian, naghatag o ikapulo. Mauna siya. Oh. Sunod pangutana. Okay, so buot imong ipasabot ni kadang pastor sa Episo 4:11, mga pastor na sa General Conference, yes or no? Yes. Nga naman, ang kana laging luwason lagi sa Ginoo lagi, pinadayag 14:12, ang agda sa mga mainantuson sa mga balaan nga nagatuman sa tubo sa Dios ug nagupot sa tinuhan ni Ginoong Hesus. Oh, ingon ka karon pastor sa lokal. Eh, awa man gani nag-abot diri sa Manila. Napilon tayo na nimo, ginuton tayo na nimo. Katong Okay, laing pangutana. ayo sapaw-sapaw. Katong pastor nga nagwali sa maing balita, sugo man na. Iwali ang maing balita sa tibuok kalibutan. Ano? Unya, unsaon man na nimo karon? Ang imuha diyan himuon kanang mahaom ang imuhang pare. Kung wala na'y pare, matungod sa matayon. Hebrewanon, City, 22-23. Muna nga kanang imuhang pare na lang na. Wala na sa Biblia. Ang trabaho sa pare, sultian ta ka, tig-facilitate na siya sa magkasala, ngadto sa mga nap. Oh, mga pare ron sa trabaho. Mao ba na ang mabasa diha sa Leviticus 23 chapter, dili na. Kana yung pare, tigsuri-suri ron nagsibot, aron nga magkakwarta. Sunod pangutana. Kilayang pangutana. Sa Episo 4:11 naabay pare sa General naabay pare. Naabay mabasa na to di ana sa Episo 4:11 nga pare a pastor na sa General Conference nga Seventh Adventist naawa. Ubag na basa ubanan sa pagsabot kay ang prinsipyo sa Biblia. Okay, na daw basa. Ito sapaw-sapaw. Pitkan ko na yung babarurani magbigan sapaw-sapaw. Oh, ayaw kasuko. Gusto lang ko Mura nagbata, mamitik na, mura nagbata. Wa lang ko, di lang ko gusto nga mag sapaw-sapaw kay aron nga. Oh, na personal na suko na, mura nagbatang way ko. Ikatawa ra ko ulit smile ra ko. Mamitik nagbaba. Badlo. Ipabasa na ko sa iya diya na pastor sa Seventh Adventist General Conference. Ipabasa na ko sa iya diya. Kay aron nga imo gipangutana ko sa kategorikal, gitubag ta ka sa kategorikal, maminaw ka sa explanation. Sabot? Oh. Sabaw ganing kita gane. Dong, ayaw ko gulat-gulatan na dong. Mura magagbatang ulay buot. Kita-kita na yung mga bunal. Oh. Tumpagalan. Asa mabasa diya sa Episo 4:11 nga naay pastor sa General Conference yung kag naa. I-provide. Tubag naa basta kay ubanan sa pagsabot. Kahit ang Biblia dili lang basahon unya walay pagsabot. Ni Maya 8:8 nag-ingon ang magabasa pasabda. Muna nga pasabdon siya. Nag-ingon sa diya ang mag-atiman sa iglesia pastor.
Ebanghilista. Kabayon, propeta, mangalagna, mo na magkasiman sa iyang iglesia. Nakita nimo ang Seventh-day Adventist, tanang sok sa kalibutan, dunay Seventh-day Adventist, tingano man, mauna siya tinuod nga iglesia. Sunod mo tanan. Okay. Asa lagi mabasa di ana si Episo. Ay sa tatawa mo na magkagbatang walay buot paminawa ko. Ay, pamilang ka. Ikatawa ko kay nag-comment, kaya ibla, nagulo ko wala ako. Sa tek kwato kong bagtek na gilupit ito nga kuan. Pangitato Sunod kong mo bag tanan. dahil gilupit ito katubit ako sa libro nga itom. Dito kwarta gilupit. Ato sa Pila na siya? libreta nga ito. Pila na siya katunang kuan? Ayaw pamilyonal. Sige. Ayaw pamilyonal. Napit. Diha sa bag gibutang. Dala dire ang parsila. Tanawon. Marinod man dayon. Mo ba? Bilib ni Dok rin na. Dala tinood ba? Sige. Sunod po tanan, bro. Na si Sino bro? Silyo. Amo pong tanah. Wala na? Ako lang Okay. pong tanah ni mo bro. Kung pangutana ba, mabasa ba yun di ana, yung kag mabasa, asa lagi nga sitas na. Okay. Naalagi sa episto lagi 4, 11, 12. Mabasa diha, unsa ang magkatiman sa iglesia. Kanang giatiman sa iglesia nga gitukod ni Kristo, walay pare diha. Kundi pastor. Kunya kay ang amo ang Seventh-day Adventist General Conference, bakit pastor? Mo na din nagatiman sa iglesia. Mo na yung giingon sa mo basa ubanan sa pagsabot ang prinsipyo sa Biblia, sumala sa Nimaya 8:8, ang magabasa pasabta. Okay. Ano tong tanah bro? Bro. Okay, laing pangutana. Yan ang Diha lain. sa gitawag Bro, nimo. bro, excuse me. Ngayon ang lain. Kanang nindot nga pong tanah. Mo ni, ay hatag ni mama ning sinsilyo kay dili na ko. Ka mama na tanan. Mo ni bugat lagi. Ay, Kasi magsuod. akong pangutana, ingon mo imo magigamit na kay ingon ka mga pastor na sa 7th sa katong namurtista sa pagtuong Romano Katoliko. Yes. Ang deklarasyon ni Bacalares wala mo namurtista sa Roman Catholic Church. Usahan pag-reconcile mo ana? Okay, tubag. Ayaw kong ganaan sa kang Pastor Cristo Bacalares. Ay nga naman, kung si Pastor mo ay mga paistoryahon, nagputista ang Seventh-day Adventist sa pagtulungan Katoliko, sa Katoliko, Romano Katoliko, tungod kang inyong pagtulunan, sukuhay na sa Biblia. Number 1, ang napulo ka sugo, naana siya ay sugo nga gitawag og seremonyalo. Diba? Kung imong lantawon ang napulo ka sugo, tanan diha nga sugo nagtudlo mahitungod sa moral. Unsa man ang moral, bro gapo kung tunan. Ang moral nagtudlo ka na sa maayong kamatasan. Tungod nang napulo ka sugo, nagsukad na siya sa duha ka sugo. Unsa man ang duha ka sugo, gugma nga adto sa Dios o gugma nga adto sa imong isig ka tawo. Gitawag na siya og moral. Ang moral nagtudlo nga ang God creator sa tibuok kalibutan bakit sa atong guluman nga ginabuhi kinahanglan nga ato ang respetuon ato ang nakaron mo na siya gitawag maayong pamatasan. Ang ikaduhang sugo nga mao ang gugma na to sa atong isig ka tao, dili na mangawat, dili na magpasakit sa atong isig ka tao, dili na magpatay o kanang mga dugo gitawag na siya og moral. Pero sa RCC karon ang napulo ka sugo na ana daw kunoy unsa daw kuno seremonyal mao na siya nagsusuwahi kayo sa Biblia. Sunod pangutana. Okay, laing pangutana. Niingon ka nga pastor na ninyo. Excuse me, bro, gapo. Ayaw kong pangutana og laing pangutana kay di ko kabalo mo tubag sa laing pangutana kanang nindot nga pangutana. Sige. Pangutanan nako kanang Episo 4:11 kinsa may utor ana si San Pablo o dili?
Ang author ana ang Diyos. Kaya nga naman ang Biblia pulong sa Diyos. Ay ang sa Dios may ayaw sa kasulat pagsapaw. ana. Ang Ang akong imong pangutana ba kanang Episo 4:11. Papaminaw sa paminaw klaroon ako ba kanang Episo 4:11. Ayaw lagi sa pagsapaw. Itubag na ka nga ang author ng Episo ang Diyos ay nagtuo mi nga ang nagtudlo ana ang naghimo ana mao ang balaang espiritu. Ayaw pangutan na si San Pablo ba ikinsa ba ang gusto nimo nga itubag kay nganuman wala sa maong pangutana wala ni maong diha sa Biblia kaya ang author among gituhan ang author sa Biblia ang balaang espiritu nga mao'y nagtapok ana mao'y nag-compile anang Biblia. Sunod pangutana. Okay. Ang akong pangutana mo Salamat, kinsa may Tito. nagsulat anang Nga. Episo 4:11. Ay, ang writer ni Pablo. Ang writer ni Pablo. Sino si Pablo tanan mo yung nagsulat ana? Yang writer. Nana siya writer. Pero ang pangutanan nako kay si Pablo may writer ana base sa Dili, Biblia Pablo, kinsa man si San dili, Pablo ana. pare o pastor. Minaw, hiling Pablo mo i-writer. Naala siya i-script. Naala siya i-writer. Kaya karang gisugo. Kasi Pablo ra mo nagdikta. Nga mo gigiyan sa balang. Sigurado ka? Yes! Sigurado, 100%. Asa nimo Kaya nabasa nga naman. nga si San Pablo na ilaing author, na ilaing nagdikta? Ay, wala na ikibalo di ay. Muna mong tahan na katakuha. Ay, di. Tanan nga na si sinulat si Pablo. Sumala pa sa inyong una-una si Pablo may nagsulat. Pero sayop na. Oh, kay na ay magsusulat si Pablo. Nga siya mo nag-dictate. Oh. Kinsa lagi Ana, magsusulat ana, ni San Pablo wala mo na. nagdiktate? Ayaw na kong Kinsa lagi magsusulat ni San Pablo mo nagdiktate? Ayaw na kong pangutan na kay ang sekretary ni Pablo, ang iyang writer ni Pablo wa sulat. Pero sumala sa maong pagtuon si Pablo ikaw lang nag-dictate sa iyang writer. Sunod kong tana. Di ako sang i-confirm na ko dira Episo. Oh. Natay Biblia nga King James version. Giingon Oh. dire sa uluhan, author si San Pablo, nasayop ba ni o wala? Ay, kung ikaw mo imugamit ana nga pangutana, sayop ka kay nganuman. Una-una na kapag minaw sa. Paminaw sa ba nasayop ba ning giingon sa Biblia nga ang author si San Pablo? Ito Yes ba or gani no? ka? Ito ba gani ka? Yes, sayop na basta ikaw may mangutana. Sabot ka? Oh, nasuko. Ayaw ka high blood kaya di man ka mukha og baboy. May nganuman, di ka mo maminaw. Ito ba kasi High katigilo ka? blood na. Ikaw na galitang nangutana na high Wala blood ko na. na. Kung sapaw-sapaw mo ka, Kini madugay ba? Ito ba ka sa categorical pag sapaw-sapaw man ka, ito may gusto nimo. Oh. Ingon ka, nasayo pa, yes, nasayo. Basta ikaw ang magagamit sa mga pangutana. Kaya nga naman, naguna-una ka kanang utor diya, mao'y kasulat, dili. Oh. Ang kasar niya, ang Diyos ng utor, anang Biblia. Oh, sabot ka. Ito na pangutana. Okay. Kaning ni as Biblia nga akong nabasa nga ang Episo ang author si Pablo. Sakto na imong nadungo? Okay, sakto ang akong nadungog. Oh, Diya gikan mo pero sayo ang imong pagsabot. Ayaw ka tawo imong kagalingon. Ano mo ka tawo man kasi imong sayo. Dalian Sayo mo sa kuya noy. Oh. Sa ayaw ko kay komentaryo kay dili na pwede magkomentaryo ka. Sakto ang akong nadungog kay imong resulta nga si Pablo ang author, pero sayo ang imong pagsasabot nga si Pablo gud nga naman ang Biblia ang author ana mao ang bala ang espiritu. Ah. Sama nimo na. Bago ni mo. Unsa may imong nadungog sa akong gibasa? Sa Bisisay. Unsa may nadungog nimo sa akong gibasa ang author Dios o si San Pablo? Okay, mao na siya akong nadungog. Pero kana siya sayo pati ikaw may mugamit ana. Eh nga naman, Di, ikaw naman kong kabasa. Ikaw naman kong kabasa. Hey. Ayaw mo sa baw. Ito ba taga mahimo siyang sayop ug imo na siyang basahon nga imong ipasabot ang kanang nasa nimo diha. Oh, kay nga naman naay mga writer diha sa Biblia nga ang iyang ibot ipasabot lahi sa imong pagsabot. Sino pangutana? Oh, klaro man kayong giingon, di ba? Author San Pablo, Paul. Author Paul. Sakto sayop. Sayop lagi ba ikaw may mangutana? Di, ako lang ipa-confirm na. Kanang nasulat diha sakto ba na? Yes or no? Basta ikaw may question ana kay nga naman masayop ang Biblia naa sa Isaiah 26 ko masayop din nga ang nag-compile sa maong Biblia ang balang espiritu.
Wala tayo labutan ng compilation. Mao na nga. Ang ingon nimo kasi San Pablo na ada sa sekretary tigsulat. Akong gipa-confirm kung asa na nimo mabasa nga si San Pablo na sa sekretary. Paminaw sa ayaw lagi og kanang sapaw-sapaw. Kay ang utok anang Biblia dili na utok sa tao. Mauro na yung nasulat niya, kay mauro na yung nakabot sa nagtuon. Ano ba na? Ako laging pangutana. Kay naaman ko'y nabasa nga si San Pablo author base aning Biblia karon ipakita ang imong ebidensya nga si San Pablo dili gyud ang author na kay nasa sekretary. Sige. Okay. Mao lagi nga magsungag man gud na siya sa Biblia. Tungod kay ang Biblia ang nag-compile ana, ang author ana, ang balaang espiritu. Pero pag abot niya sulat ni Pablo niya, sulat ni Pablo. Pero favorite lang na ang sulat ni Pablo sa maong nagsulat ana. Pero ang natibuk-an lang unod dulo ana, unod din ana mao ang gahom sa Dios. Mao ang balaang espiritu Lagi. nagtapok na. Dili ka siya masupak. Ang ako laging pangutana, tagay ko ebidensya nga naay co-writer si San Pablo. I-provide. Okay. Nagani sa Isaias gani. Ay sa dali ha. Yes. Tanaw na. Ingon ka nga si San Pablo dili gid sa nangunay og sulat kay nasay sekretary. Karon tagay ko ebidensya nga nasa sekretary og nasa sekretary kinsa yang sekretary. Dili na madahan ni Pablo og sulat. Gawas lang sa sulat ni Juan kini abot gid si Juan nga napreso nga mao nagsulat. Mabitaw na gamay kini sulat ni Juan. Tagay ko ebidensya nga si San Pablo nasa sekretary og nasa sekretary kinsa man. Wala gibutang ang ngalan. Ebidensya lang nga nasa sekretary. Kami gani karon nga makasabot ka na kanang sulat ni Pablo dili na tanan iyang sulat kay naa siya sekretary nga maoy nagsulat yan dugo ba sama sa Lagi tagay ko ebidensya. ano sa kanang imong gipangita nga ebidensya ato kang sultian na sampulan taga tama sa kang Moises. Kung sulat ni Moises siguro nagmandar si Moises sa iyang manog sulat nga sekretary dili siya mo nagsulat. Sa pagyon, daghan diya sa Biblia, pero wala gibutang ang ngalan. Kaya nga naman, Diba? Brad. Ang ako bang buot ipasabot, ipagawas ang imong ebidensya nga naay sekretary si San Pablo. Gipasabutan na gani ka, nga naay Ako inaanay mong kaugalingong pagsabot. Ang ako ba ebidensya i-provide nimo? Iprovide ang tagaling ang ebidensya. Sige, asa na nabasa nga si San Pablo na sekretary? Sa Isaias Unsa nga libro na? Isaias, kung pakita ko sa Isaias. Kaya wala pa matao San Pablo ana. Okay, balong. Si Isaias, maoy nag-proclaim na ang tibok kasulatan. Di wala Ano lagi ba? ko mangutan. Ang ayon Yan. nga si San Pablo dili jud siya nangunay og sulatan ng Epeso 4:11. Okay, Karon minaw ha, pangitahi minaw ko ha. ebidensya Minaw ha. nga si San Pablo na ay sekretary. Ipagawas. Kami na. Now, ang issue na to, migawas ka sa issue, kaya dili ka nagdaginot sa dili si Pablo ang nagsulat. Pero dili na mo issue. Ato ko ning klarohon god brad. Ingon man ko ka kanang Epeso 4:11. Ipaminaw sa kanang Epeso 4:11. Mao na ang mga pastor sa General Conference kaya nagsunod sa sugo. Diba? Akong gipa-confirm nimo kung kana bang pastor nga giingon diha kay nasapoy naman nimong amigo di naman matubag nga naa ba tay mabasa diha na kining pastor sa General Conference yung kanaa unyang author ana yung kadili si San Pablo kanay sekretary ipagawas ang author. Okay, minaw ha, pagana ita. Di ka na kumakuslala. Ano ni siya ka po, aron mo makasabot ka. Ang issue nato ganun nga, sunod ko bahin sa pare, bahin sa pastor. Pero nangita na kagkinsa na sulat para nga maka-estapo ka. Para nga dili na to manugot ang pare. Pare niya sa inyo ang hindi karon, is wala na sa balaan sa sulatan. Diba, estapo ka.
ang imuhang estilo karon nga gihimo mao ang pag-iskapo aron nga dili nato mahilabsan sa imong pare nga dili haom sa Biblia. Tama inyong issue ganiya, di ba? Sige, balikan na to ni pare. Kaya di ako kita padulong. Balikan na to ni pare. Sulat. Kanang- Kinsa ang anak Paminasa, imong paminasa. aron iskapo ka. Gani, Ayaw, balikan na gapo. to ni pare. Direta sa New Testament. Kay dili man, wala na na. Kaning giingon sa Revelation 5:10 nga nag-alagad sila ingon nga pare gihimo silang gingarian. Ato basahon niya. Asar to kung Biblia no. Basahon ako. Karon karohon na to ni. Kay imo man yung ipamugos nga mga kanang mga pastor nga naa diha sa Efeso 4:11 inyo. Claiming without any evidence murar ta anag ng iskwat og yuta nga wa kay kaugalingong titulo. So diya 5:10. Ningon si San Juan. Saan na ko ha? Gihimo mo silang gingarian sa mga pare. Dili pastor mga pare. Aron mag-alagad sa atong Dios ug maghari sila sa kalibutan. Asa mag-alagad ug maghari sa kalibutan. Pangutana, asa man ni unsa may imong nadungog sa akong gibasa? Gingharian sa mga pare o gingharian sa mga pastor? May basa. Ang Bible kay basi og bitsibiti ko nimo. Yes, sweetik. Magpareha ninyong mangilad. Yang amigo wa katubag ganina. Kunya, klaro kaya itong ebidensya si San Pablo may autor niya ya kay nakuno sekretary. Oy. Sekretary ko no. Kapor ko imha ka kaya. Pinadayag tingto. Yes. Pinadayag tingto. Atong sabi lang kung ang kuan ang pinadayag tingto sa aron nga pasabot ka. Dapat ito doon posible na siyata. Ito ha. Okay. Ang basahon nga niloko sa Cordero. O nakikita ko ang bugtong kamot. 5 Okay. Palagi hindi maminaw patakarag basa. Minaw. Takot ikaw ang hindi na kutuksan aron nga kuan. O mag-aawit sila sa usa ka bagong awit nga nagaingon. Takot ikaw pagkuha sa batangon nga nilokot o pag-abli sa iya mga timbre. Kay ikaw mauman ang gipatay o pinaagi sa imong dugo, pinipat mo ang mga tao alang sa Dios. Okay. Gikan sa tanang kabanayan o pinulungan o katawhan o kamatugan o gihimo mo silang usa ka ginharian sa mga disipulo ngadto sa atong Dios o sila magahari babaw sa yuta. Okay. Ang imong pangutan na asa maghari. Ato? Ang akong pangutana, paminaw. Ang akong pangutana, unsa may imong nabasa? Gingarian sa mga pare o gingarian sa mga pastor? Okay. Gingharian sa pare tungod kay Kristo pare nga walay katapusan. Hebrew 1:50-22. Asa man ang gingharian sa pare nga walay katapusan dito sa langit. Kana nga gingharian sa pare, wala sa pinadayag 20 whole chapter ikatao nga diri sa yuta. Unya ang tanan nga mga niluwas sumala sa 14-12 sa pinadayag aniya ang agda sa mga mailantuson sa mga balaan. Unsa na kuno na mga balaan. Asa man sila magpuyo sa gingharian sa pari nga mao si Kristo. Maghari na sila. Okay. Isa kay katubag ko maghari sila dito sa langit sulod sa 1,000 years sa disputo na sa pinadayag usa ka libo ka maghari sila dito iganaog na diri sa yuta unya diri sa yuta maghari sila unsa may trabaho sa hari unsa may trabaho sa hari mao ang muhatag og paghukom sa mga balaan man na sila maghiluwas sila maghatag sila og hukom ngadto sa mga maimpierno kanang mga tawana ay ang kanta nagdubag-to pagbatod sa espiritu magkanta-kanta ka iyo kung mong mic aron nga dili makadisturbo unya
maghari na sila dire ang ilang trabaho mao ang paghukom sa mga nangamatay sa impierno nga mao dahil ito si Brother Gapo nga bisag balaan kayo ito nga hukman kung kinaan ito si sinipitan nga sala na kaya ang hari ang iyang trabaho sa hari atong makita kasama siya sa mga abogado muhukom kung imo basahon ang Unsa man? hari mga kaharian mao na iyang trabaho sunod pangutana Unsa Gapo di ma? Ma. Unsa di ay? sige na Gapo kami na Ayo, iop sa iop, nalimot ko kop. Iop naman na ako. ay sige na tayo pagsibag wala na mina Iop naman na ako ang tubig. Giun balik. Efraim bro Efraim Amo ti giop na ako kay pag sulod nako diri giop na ako. buangon gid eh kanawara Gina bro Gapo wala kay lain pangutana Asa wala pa asam pangutana na ng tubiga, asam na ng tubiga gawas day. wala pa pangutana Balo. Kaya pag sulod nako diri sa kwarto, giop na nako nang kang kuanda kan spikas balay. Kay wala gali na napuno na yung balde di ana ko nang giop kay nam koy live god ako kining kuan. Balog naigaon da na wala na koy problema ana lahan na nang sala. Bro. Kanang dili na ko Naman. mangutanan nimo kay wala pa pangutana unang-una wala pa pangutana unang-una imo nang gituldukan nga gingirian sa mga pari dili sa mga pastor kiss close na ta mora na akong gipangayo. uy mao ba wala mo ipangayo wa ka sabot ana nga way labot na pare Wala sa lagi ko RTC ana gaon kay pag sulod nako dire giop na nako na tubig. Naabot na rin ko tubig ay lapit ka na Gapo ay abot na Ningon mo ko tos lalang ni chat na ko kanina nga patubigan na yang kuan kay iya ko usog kilala ang kuryente karon. lang ganun na wala ko Ako kailangan lang wala man na napuno ng balde di ana. bot yung Gapo gid tumangil na pag balde naabot na po sa balde oh Ha? naabot na sa balde hindi na oy ang CR niya butangan og tubig kay yan naabot na po sa CR sudlan. naabot na po sa CR Wala man na napuno mga naragoy na yung mga duha kadangaw ba na? Mangin na- Basta kay wala na napuno yung balde. imong ikarga ang pare diha sa pinadayag ha Ano awas ang tubig? wala na labot oy wala na labot Wala na ko'y labot ana. Dili na oh ko'y wala kay labot kuan. tugod ba wala kay labot wala kay labot Ambot og kinsay gaon na ng tubig da wala na ko'y sige bro padayon bro. Araw kayo bro Gapo kung imong ikarga diha sa pinadayag 5 gikan sa Nibel chapter way labot ang pare diha sa RCC kay kung imong basahon 14-12 ani ang agda sa mga manantuson gantot ba mga balaan nagtuman sa sugo sa Diyos asa man tuman taon sa sugo sa Diyos nga matod pang Darwin Gitigano nagpadayon na pero dili ra ni ana oh di ba kabantay ka tinilan bibit ni dialog ni Kalari nagpadayon na pero naay may amo oh bot sabot nga dili mo inyo ha ay otoridad ako mo disuot ko disinibo na ko nga sa Mateo kung imo ang basahon ng Mateo 18 chapter gikan sa siya gikan sa 15 Mateo 18 gikan sa 15 nagusgot na sa mga nakasala nga ang simbahan kung makasala ang tao doon na siya ay otoridad sa paghulog Asa man nakay pangutana wala. na Oh, sa may pangutana nimo. okay ang atong pangutanan yan ang sa Bruhanon unsa may hinungdan nga wa nagpadayon ang pare unya si Kristo rin nagpadayon nga pare diba Sa unsay bruhanon? sa Bruhanon City City all chapter unsa may giingon diha sa City Hall chapter? okay ang akong pangutana mo ito baga unsa may hinungdan sumala sa Bruhanon City Hall chapter nganong wa man nagpadayon ang mga pare o si Kristo raman ang nagpadayon nga pare baga unsa may Sa mga pareha imong gimen katong pare sa Old Testament o pare sa New Testament? oh wa pare na sa New Testament yung Madahag wala. Si Kristo di ay. oh okay nagpadayon nga pare pero akong pangutana mo ito Ay, baga pare di kay wala. Binuang.
Mao gani. Wala to nagpadayon to mga pariya. Tumaga ko. Ayaw ko balihaw pangutana. Unsa may Wala kinay pare, di kayo mo wala na dyan. Takaron ko eh. Chismis lagi wala mo. Tumaga. Tumaga mo na. Tumaga na. Unsa may pangutana nimo? Yung pala kategori ka na. Anay, nagpabungol-bungol. Ayaw katawa, seryoso. Mo gani ba? Wala ka nung sa pangutana. Unsa may Ano pangutana nimo? Unsa may hinungdan ngano Lagi ka ng Hebrewanon City, whole chapter man imong gingon diyan no. Basaha sa ng whole chapter lagin sa mga pariya nga wa nagpadayon. Okay. Ang akong pangutana bro gapo tubaga. Di pa kayo nagkategorikal. Ang akong Kay taas pangutana. man kay ng kwan dia, Hebrewanon City. Okay. Unsa may hinungdan nganong wala man tuguti ang mga pare niya si Kristo ra may nagpadayon nga pare hangtod sa santuran. Natural kay Old Testament ka pare wala na na. Ang New Testament ka pare mo na si Kristo, Hebrewanon 3:1, apostol ug pangulong pare. Kay pangulong pare man siya, natural ang iyang mga sumusunod pare sad lisod kay no. General kag sundalo no, imong mga sumusunod tigdampas rag tubo, di pwede. So kay pangulong pare gyud naagid sa gipanguluhan. Ang iyang mga sumusunod mga pare sad wala lagi pastor sa 70 Adventist. Hunahuna na nimo. Wala ko nang utanaga po. Wala ko nang utanaga panguluhan yang pare. Ang akong pangutana unsa may hinungdan nganong wa man sila tuguti nga magpadayon. Sa hinungdan ba? Brad, ang pagkapari, Brad, wala man na mawala ang mismong pagkapari. Kay ang pagkapari hangtod na sa kahangturan. Unya, kanang giingon nimo kay naman na sa kuano. Sa tawag aning ni ang kanang imong gibasa no. Unya angay tang masayon. Ang basahan Nga naa sa Exodo 40:15, ang pagkapari wala lay katapusan hangtod na sa kahangturan. Sa Exodo 40:15 paminaw sa. So kanang giingon nimo nga kanang paminaw sa ba. Uy. Wala gini di maminaw kugi mangutana di maminaw. Ya tubagon may blood. Ko na may utana ron. Ay mo utana. Mao gani, ang kanang pare dia nga imong giingon, naara man ang pare, wala man na mawala. Ang kadtong mga pare nga nagserbisyo sa Old Testament katong lang sa Karyas, katong mga paring Levita, katong wala na to. Katong mga laray ni Aaron, wala na to. Kaya ang napuli diha ang bag-ong pare na to sa New Testament si Kristo. Unsa mas Kristo? Apostol ug pangulong pare, Hebrewanon 3:1. Therefore, wa gyud maingon diha apostol ug pangulong pastor kay murag bintaha na lang unta sus prorbidang paita. Ako pangutana ka po mo tubaga. Tuwa man nimo sa tubaga. Itubag na lagi na naara wala unsay giwala diha. Ang katong mga Old Testament nga mga paring nagserbisyo nga ningon ka nga halad-halad pa to dito sa tabernacle ihaw pag mananap wala na. Kinsa na may gihalad sa among mga pari karon? Si Kristo na diha sa altar. Kay siya ang amo ang giselebrahan diha. Siya hinungdan nganong naay santos nga misa. Ang pagkapari wala na mawala. Exodo 40:15. Ikaw kay mong walaon unsam taong ka Okay, ang basahan ka po ha. Kaya ko iba mag-tweet ko na sa kuwang teksto. Ingon sa dire. Sa basahon tong Exodo 40:15. Ayun to basa. Hadlo ka. Ayaw kay basahon na. Ako lang nang Exodo 40:15. Hadlo pasahon. Ayaw kay pasahon na ko na. O ningon no. Onya dihugi sila sama sa imong pagdihog sa ilang amahan. Aron nga mag-alagad sila kanako ingon nga mga pare hangtod sa kahangturan. Nya ikaw imong walaon. Unsam daong ka? Okay. Ka po ha. Kana wala nimo lang nasabtan nimo ang teksto. So sa ina lang nang iyong nasabtag wala basta kay hangtod sa kahangturan na nagyod. Kasi kami na. Basaon na. Ingon sa dire. Ang naunang mga pare daghan kay dili man sila mulungtad. Maong wala sila tuguti tungod sa kamatayon. Ang akong pangutana kay wala man sila tuguti nga mulungtad sila tungod sa kamatayon. Kaya pare diha nay kamatayon wala.
Okay, natural ang pagkatawhanon, mamatay yun na. Bisan galit itong mga Old Testament, mo to lungtad, silang Sakarias. Mo to ng lungtad, nangamatay man to. Oh, pero ang pagkapari, ang mismong pagkapari, hangtod sa kahangturan na di mawala. Exodo 40:15. So ang kadtong mga nangatong dana sa mga pari, natural mga matay yun na. Mga matay man ginan yung pastor. Ay ko ginan yung pastor din na mga matay. Okay, sunod. Bisa kung sa uni mong lusot, wala lagi gingarian sa mga pari. Ikaw na nag-confirm na unsa. Kuya ipasok Okay, nimo nang imong tutong itiso talaga 411 nga mga general conference kuno na. Usa Ginagawa man ko- nimo pag-reconcile nga giangko naman ang Bacalares nga ang 70 Adventist dili si Kristo ang tagiya. Ginoo ko. Yapo, kuminaw. Okay. Sunod akong pangutana. Yapo ka, sa kung saan mo nang nasuko lang ka ganun. Minaw. Apan kini siya nagpadayon nga naghupot sa pagkapare. Kay siya mulong sadman hangtod sa kanturan. Unsa man ni siya nga pare? Pare sa RCC o dili? Ang pagkapari na siya, wala giingon dag pari ba na sa RCC. Basta pare. Basta paminaw sa ba, dili lagi na wala lagi tay gisgutan diha nga pare sa RCC. Wala ko'y mabasa unsa ka klaseng pare. Basta pare. Paminaw sa ba, paminaw sa kunto ba. Wala dili lagi na pare nga Roman Catholic Church. Ako nang klaro na. Dili na pare nga Roman Catholic Church. Wala ko nang utana. Isa objection. Paminaw sa lagi unsa man kaoy. Ganihan ang utana ka kategorikal katubag kategorikal. Pero nang utana og kategorikal di ka magtubag kung explain na dayon ka. Basta ba ang kana wa kay moderator? Diba? Ang akong pangutana ang gibasa ko, apan kini siya sa dayon magahupot sa iyang pagkapari kay siya mulungtad man hangtod sa kahangturan. Ang akong pangutana, pare ni sa Roman Catholic Church o dili? Unsa na nga sita si mong gibasa? Kumagasa, ay akong pangutana Unsa lagi balik. na sita si mong gibasa? Ay nasa Biblia, nasa Hebrewanon City 24. City 24, basahon ako. Nga akong kategorikal na, ikalimot ha. Hindi na mo kumutubag kategorikal. Ikaw na nasuko. Kategorikal, kung gitubag. City 24. City 24. Sana ko. Asa na to? Apan buhi si Jesus. City 24 mo ka? Lagi. Apan buhi si Jesus ang tod sa kangturan ug ang iyang buhat nag sa pagkapari wala itugyan sa lain kani. Oh, Ang pangutana, unsa man nga pare na sa RCC o dili? pari sa Roman Catholic Church na kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo Roman Catholic Church man na. So si Kristo wala na gitugyan ang iyang pagkapari si bisan kinsa mo nang antod karon wala mo'y pare pastor na ninyo. Kay nga naman wala gitugyan ni Kristo ang iyang pagkapari si bisan kinsa. Mo bitaw nang natingala to imong igo ganina. Na problema siya sakto sapaw pastilan porbida. Mo na nagproblema imong amigo ganina kay iyang Bibliang gawiran walay pare. Mo na nga ningon si Kristo ang iyang pagkapari wala gitugyan sa lain natural. Antod karon wa mo'y pare kay wa mo tugyanis Ginoo. Wala ra ka sayo. Onya si Bacalares ni nagingon kang 70 Adventist dili si Kristo itagiha. Mo na wa gisamot yung mga tugani. Sunod pangutana gapo kay parik man ka sa Roman Catholic Church. Okay. Kinsa man nga pare karon? Si Darwin Sugit Gano o kato si Siano? Tubag. Okay, tubag. Si Darwin o si Siano? Pag ingon ako pare sa Roman Catholic Church, it doesn't mean kinsang mga paria basta kay pare sa Roman Catholic Church. Wala man nag-exist silang Padre Darwin Gitgano o si Padre Siano anang mga panahon na papaminaw sa ba. Oy. Apel na lagi si pare, apel na lagi si Father Darwin Gitgano. Dia kay mga membro man na sa Roman Catholic Church. Wala kinganlan kinsang mga paria. Pagkangalang pare sa Roman Catholic Church, maulahi naman kag na pare o kaniadto pa ka na pare. Dapa ka na sakop ka anang simbahan na apil ka na. Unya klarong giingon nga wala na gitugyan sa lain, mao na wa mo'y pare hantod karon ang inyo pastor-pastora. Oh, mao na guna. Tanda po, kay ingon man ka nga kanang duha. Kay pare man na sa Katoliko, si Darwin Gitgano o si Siano. Si Siano o si Gitgano. Pare man na sa Katoliko. Sino bang duha? Mao ba ni sila ang naghupot sa pagkapare hangtod sa kultura
kahangturan tungod kay way kamatayon, kumagayo Okay. no. Ang pagkapari nila hangtod na sa kahangturan. Pero ang ilang pagkatawa, paminaw sa ba? Paminaw sa tubag, paminaw sa tubag. Ano yung mga objection kay dili debate. Maorag gyapon na silang pareha, mga matay na sila. Paminaw sa ba? Paminaw sa something. Kogi mangutana, di maminaw sa tubag. Kategorikal oy, gitubag ta kaganing kategorikal. Paminaw akong tubag, paminaw akong tubag. Kana ilang pagkapare, dili na mawala. Maorag gyapon na sila, inig mga matay na sila. Kay silang tawanon, mga matay man kita, mga matay man ginan yung pastor, hasta yung founder. Wala ba na banaw? Paminaw akong tubag para magkasinabot ta kay dili ni bati para patubagon ko ni mo kategorikal. Niya, paminaw sa. Gitubag ta kategorikal. Ang Oh, imo di karon gali mo yung tubag ganina gigranta lang galito nako. Na high blood pa ka. Mga bata baga paibog-ibog sa imong kwan ba? Pilpilo na ko na yung babal. Unang akong ingon kanang pagkapari nilang Father Darwin Gitgano hangtod na sa kangturan. Wala na ingon nga inig mamatay silang padre, tama ra ilang pagkapari dia. Inig mamatay na sila nga nga santos na pare na hangtod sa kahangturan. Ang ilalang pagkatawhanon mo'y mga matay. Kay wa man gitaong mulungtad aning kinabuhi Bisan gali inyong founder, nabaho na lang hantod karon giulod wagi na nabanhaw. Bita pa ni sa Katoliko kay nabanhaw pa si Kristo. Kamo ajud. Okay, sunod pangutana. Okay. Kay ingon man ka nga ang nagpadayon ang iyahang pagkapare pero sila mga matay. Ato na kunong basahon bro gapo kung tinuod ba imong ingon. Ya akong pangutana si mga. Ginawa. Kini mahimo santos nga pasalig nga lapi pang maayong pakitaan. Kay ang nahaunang pare daghan kay dili man sila mulungtad sa katungdanan. Unsa na kuno? Dili mulungtad sa katungdanan tungod sa kamatayon. Unsa may nadungog nimo gapo? Mulungtad sa katungdanan tungod kay di mamatay. Di mulungtad sa katungdanan kay sakto man na, dili mulungtad ang ilang katungdanan kay ngano man. Paminaw Dili mulungtad ilang katungdanan kay mga matay man gina sila. Panilitan karon og napari ko. Pala ug napari ko ug mamatay ko ugma ang akong katungdanan sa pagkapari. Paminaw sa mawala la jud na kay kinsa may servisyo na pagkapari patay naman ko. Pero ang akong pagkapari mismo ang kining term pagkapari hangtod na sa kahangturan mao na nga dili buti pasabot kay mamatay ko karon panalitan og napari ko namatay ko karon wala lay pare antod kay namatay na gapo. Ang pagkapari nara pero ang pagkatungdanan isip ako ng antungdanan maputol jud na siya. Sama bitaw anang na ang inyong mga pastor maputol man ang katungdanan sa inyong pagkapastor way mo puli kinsa may mo pastor ana waya mo. Nya karon kay naaman jud may mga pare nga mo puli daghan man kayo mo na nga wala lagi mo tugyanis Ginoo. Okay bro, salamat kayo bro kay nami lakaw bro. Palo up tani bro. Ayaw sibat, ayaw surinder. Wala ta mo sibat, nami lakaw ron bro. Nami lakaw. Wala ta naipit kasayo na imong pangutana. Basta ang ending wala lagi mo gitugyan. Tuminaw asa man gitugyan ang pagkapare sa dunay kamatayon o sa walay kamatayon? Tubag. Okay, ang mismong pagkapare hangtod na sa kahangturan. Sa Exodo 40:15 paminaw sa ba? Di lagi maminaw ba? Di maminaw to ba? Minaw nang aron maklaro ta paminawa ang pagkapare hangtod na sa kahangturan ang katungdanan ana maputol na kung ang pare nga nangatungdanan mamatay. Panalitan karon ug ako nahimo kung pare sampula. Then pagkaugma namatay ko. Maputol akong pagkatungdanan sa pagkapare ug lain na sad ang mupuli nako. Mao bitaw nag-ingon sa buhat nga si maawa untang iyahang Pinoy-an ug naon tay mupuli sa iyang katungdanan. Mo na giklaro di ana ang mga apostol nga matay man to. Wala man to sila ingon na buhi antod karon. Pero sa diha nga matay sila kinsa man dito dato rataman. Naantod karon nagpadayon gyapon ang ilang legacy ang ilang mga panudlo kay gipasa na hangtod karon nga generasyon. Mao na nga simbahang Katoliko di malalis bisag asa ka mulingi naadyo tay kapilya kamo galugos imong loko paning Pilipinas sa taon mo Basta wala si Kristo na nag-ingon ang iyang pagkapare wala gitugyan ibisan kinsa mo na ngayon na nagkwestiyon na kay ngano man wa mo'y pare kay mo tugyanis Ginoo mo na klarong giingon ni Kristo mo panagigamit Ibrano City 24 sunod pa nagapo paminaw eh wala man mo na to kay napakoy sa mga pare nga dunay kamatayon sumala pa nimo wala
gitugyan sa pare nga dunay kamatayon. Kay ang pagkapare naara gyud sa Kristo kay mulungtad man sa hangtod sa hangturan. Ini atong nabasa imo ning supakon o di nimo supakon? Tubag Ay ka sus, sigurikan. wadyo na to na supaka, pero kabantay mo, ni Peter Pindon, kasige sa question sa pagkapare, wadyo pastor ya diyang napasok. Sige sa asa man ang pagkapare, nakatungdanan, kinsa man ni, naputol ba ni, asa man ni pagkapare, pero tanawa, wadyo pastor yang gimensyon no. Sige sa tuyok sa pare, si Kristo, gitundukan na ni Kristo ha, na sa Hebrehanon 7:24, nga ang iyang pagkapare, wala gitugyan si bisan kinsa mo nang hantod karon, ang mga laing sikta, apil ni sila, wa joy pare, yamo, wa jud yamo, wa man tugyan eh. Unya iyang gikot, katong Episo 4:11, ilaha ko no to, walay mabasang general conference, labaw nang way mabasang bakalaris di ano, nya gi-question ta niya, nabay mabasa di aning Darwin o kining Siano, labaw nang way mabasang bakalaris, Episo 4:11, unya ang author ana, giingon sa Biblia, atong gibasa, si San Pablo, unya yaha, kay na kuno'y sekretary, paninglag asa, wa iyamo, og sa Senate hearing panigi, kasabaan na ning Bato de la Rosa, kay way ebidensya, taka ragyaw-yaw, mauna nga ang imong pangutana, simple kayo, kung sa sunod lang po tayo mag-dialogue, kaya nakuha lakaw sa Berbera na po, Okay. di na lang tataw. Ayaw si Daghang Bat. salamat og mayang hapon karon mo si Bata. Unyang gabi mag-live ako. Sulod sa akong programa na man koy link ikuan dito na lang na ipangutana. Sige. Mo naingon man ka karon nga wala gitugyan. Ang imo na yung conclusion wala gitugyan sa Seventh Day Adventist. Sa sisi ba na gitugyan ang pagkapare kung wala kamatayon? Oh, kumbaga yes or no? Ay, to ba? Pare, kung wala Yes, kamatayon. sa Roman Yes. Catholic Church na wa joy 70 Adventist gitugyanan kay napay 70 Adventist gitugyanan. Nang tamoy pare, pero wala may 70 Adventist gitugyanan kay si Kristo wa man niya gihatag sa lain mo nang babay. Wa Okay. jud moy pare. Yang ko ni bakalares, yang mga sul paminaw ta ba? Oy, ako ko nahuman. Wa pa ko mahuman. Unya, giangko na na ni bakalares nga ang sulat ni Ellen Goldwhite nga giingon ninyong authoritative source dili mabasa sa Biblia og ang 70 Adventist dili si Kristo'y tag-iya sa rason in the sense kung na mabasa sa Biblia therefore kay di man si Kristo'y tag-iya wa jud mo tugyani perting luuya. Unang pangutana taga po kinahanglan nga matubag din mo ning. Ingon man ka nga wala gitugyan di aras RCC gitugyan. Kanang mga pare karon nga matud mo diha gitugyan. Nanay kamatayon o wala? Mga matay na mga parian, mga matay mga itong mga apostol, pero ang ilang pagkapare, wala na mawala, nagpadayon ron hangtod sa kahangturan, kaya ang pare di gyud na mawala, Exodo 40, versikulo 15, mao na ang nangatungdanan, mga matay, pero kadtong ilahang mismong bukasyon nila as pagkapare, naara na, ug ang Pangulong Pare mismo, si Kristo dili, Pangulong Pastor, unsay gingon ni Kristo, wala nako itog yan sa lain. Asang basa? Hebrehanon 7:24. Munang rason, inyong simbahan hantod karon walay pare, mingaw pas alikitran. Okay, so natutana ka po, kinahanglan jud nga imo gining matubag. Okay. Ang trabaho sa pare nga inyong gikuhan diha sa Old Testament mao ang facilitate sa mga sasala. Hayop, ihawon, pagkahuman ang dugo ang pare mo ay mudala nga sa tabil na tulo. Okay. Kay mao mga trabaho sa pare. Mao ba po trabaho karon sa pare sa Roman Catholic Church tumagay sa no? Okay. Tubag dili kay in the sense kanang mga pareha sa Old Testament mga ceremonial law na atong timan-an nga natay duha ka klaseng balaod sa Old Testament. Ang divine law ug ang ceremonial law. Kadtong gihimo sa mga pare sa unang mag-ihaw pa sila mananap kay ro mapasaylo gid ang imong sala wala na to siya. Kay sa Old Testament base sa Old Testament ang taog makasala katulo lang sa kahigayon makasala ka ikaw pa di nagapasayloon. Pero karon gatudlo si Kristo ang pagpasaylo 77 times buti pasabot wala nay kahumanan ang pagpasaylo. Kay wala naman to kinsa na may gihalad. Ingon ni Kristo ang gihalad ana mao si Kristo sa altar mo nang among pare magsaulog jud na og misa. Kay ngano man si Kristo gihalad diha sa lamisa. Inyo naamoy lamisa wa moy misa. Mo na klarong istorya.
O, di ba? Basahon, Ano, Ibrohanon 19. Unya, miingon siya, anya ako Dios, pagtuman busa, gisalikway sa Dios ang tanang karaang mga sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Mao na sa simbahang Katoliko na ami santos nga misa. Kay si San Pablo nag-ingon sa Biblia atong basahon. Basahon na to. Ingon siya atong basahon sa unang Korinto kapitulo 11 Tubali naman versikulo ka. 27. Tubago sa kong bangutan na, oy. Taas na kayong tubag. Nagtubag ko. Yay. Nagtubag Tubali na ko. ka. Yaw. Ayaw. Sa paminawa kong tubag, pasagti na lang. Ayaw kong buti sa kong tubag, iwa kayo butan sa kong pangutana. Oh. Ingon si San Pablo, Wala ko pasahon. wala Sa masakitan man ka sa kong tubagod. Tanawa Uy, ko na nagwali akong mo tubag, ba? punto. Tanawa ha, busa ang muka, atong basahon na. Niya, kay 26, kay sa matag kaon ninyo ni ining pan ug sa matag inom ninyo ni ining kopa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. Mauna nga naami santos nga misa kay niingon si Kristo sa iyang mga apostol, do this in the memory of me. Kamo waya mo. Sige ra mo basta-basta mino, wa mo'y kaon. Wala. Unsa to? Wala gitugyan ang pagkapare. Bye-bye. Nabot naman kagapo sa misa. Nabot naman ka sa misa. Okay, halad mo ka nga itong kiisgutan. Ingon mo ka nga, halad sa Old Testament. Wala na may anak. Kaya ang Old Testament, wala naman may gabasi dito. Wala naman may Kristo. O yan si Kristo naman ang sakripisyo. Amo na si Kristo ang gihalad na mo diyan sa Santos nga misa. Unsa may trabaho sa pare, unsa may trabaho sa pare karon sa Roman Catholic Church nga wala naman di ay seremonyal. Kay ang pare ang iyang trabaho sa Old Testament ceremonial man, ceremonial law. Wala naman di ceremonial law karon. Ang akong pangutana, haom ba ang inyong pagkapare sa RCC nga wala na may ceremonial law? Kumbaga, yes or no? Haom kaayos tanan kung diha ta mo mubase kay Kristo. Sa ka Kristo dili na seremonyal, unsaya ha, sacrificial. Mauna nga si Kristo maoy sacrificial victim nga gihalad diha sa santos nga misa. Pag-ingon sa pare, kini mao ang lawas ni Kristo nga gitugyan alang kanatong tanan. Dawatan ninyo kini og mo nang magmisa gyud be. Kamo wa mo'y misa na misa ra na inyo. Sunod pangutana kay dahil man dahil ang inyong pagkapare karon sa inyong misa-misa naman lang. Dahil kami gasalitihan na. Si San Pablo. Ang akong pangutana po, kining 12 apostles ni Kristo, mga pare ni o dili? Motoel ba pusol? Ay sus wa na lisod-lisod nga pangutan. Mga pare ba na sila? Natural. Kaya nga naman, in the sense, Hebrehanon 3:1, apostol o pangulong pare. Pangulong pare. Lisod kayo, kung general kag sundalo, o imong mga sumusunod, tigbunlay ras basakan. So kay pangulong pare, natural ang mga sumusunod pare. Sad. Bro, mulakaw na mi bro. Unya na sa gabi, mag-abot na ni bro. Salamat kay bro. God bless. Surrender ka karon, boto sa bot nga, tulig ka. Magsisilyo matuan. Wala ni mo, Ibrohanon 3:1, ginawa, Ibrohanon 3:1, ang mga apostoles, pare, ato na ko nung basahon, nung nagsulti magas tinood, brother ka po. Busa, mga igsoon, surrender na, wala. Bro, patay, malakaw sa mi bro, patay. Malantay signal ani kay malakaw sa mi. Karapil gaga. Ikaw ra po'y surrendera nako, sulod sa kong live niya karon magtatuhan ka. Karapil og dagan. Layon man lang Ginoo nga sukli ang yawa kay mukaratil og dagan, dagan na. Wala pa lang ko'y lakaw ron, matay atrasan ka nako. Karapil og dagan oy. Gihagit ta ka. Gihagit ta ka. Sulod sa kong live niya karon maglangit ta. Ibrohanon 3:1 daw kuno. Ang mga apostoles na kuno, pare. Ato na kunong basahon. Busa mga igsoon, halaan nga mga mag-aambit sa langit no.